may turn naman siya, guys, oh. O, kani, o. Formal niya siya na. Branded. Ako siyang gi-vlog ha. Nice kayo siya guys. Oh, diya guys. Oh, sige, okay lang. Thank you. Andot kaayo. Oh. Anhin na mo diri. Asa ni siya dapit, day? Asa ni siya banda, day? Kaya manguta ng mga nice kayo. Opo. Nice. Dili dah live video ka. Oh, pili-pili na mo guys. Tahan kay nindot guys. Apa sapatos oh. Nice kayo guys. Amo mga karinderya, mga umsabi sa balay guys, nindot kayo siya guys, promise guys. Kayo daw siya pero nindot kayo guys. Branded siya guys oy. Oh. Wow, nice. Thank you guys. Bye bye.